Luke chapter 18, verses 18 to 30. Lucas kapitulo 18, versikulo 18 hangtod sa 30. Akong gihangyo ang tanan nga mobalik ta sa pagbarog mga igsuon. Usa ka pangulo sa mga Hudyo nangutana kaniya maayong magtutudlo. Unsa may akong buhaton ang madawat ko ang kinabuhing dayon? Si Jesus nangutana kaniya, nganong gitawag mo man akog maayo? Walay laing maayo gawas sa Dios. Gawas lamang sa Dios. Nasayod ka sa kasuguan, ayaw panapaw, ayaw pagpatay, ayaw pangawat, ayaw pagsaksig bakak. Tahura ang imong amahan og inahan. Ang tawo mitubag gituman ko na kining tanan. Tanang mga sugo, sukad pa sa akong pagkabatanon. Sa pagkadugong ni Jesus niini iyang giingnan ang dato, usa pa kabutang ang gikinahanglan mong buhaton. Ibaligya ang tanan mong katigayunan og ihatag ang halin ngadtos mga kabos og makabaton kag bahandi didto sa langit. Unya balik og sunod ka nako. Apan sa pagkadungog sa tawo, niini nasubo siya pag-ayo tungod kay dato man siya kaayo. Nakita ni Jesus nga nasubo ang tawo ug busa mingon siya pagkalisod gayud alang ni adtong daghan og bahandi sa pagsulod sa gingharian sa Dios. Masayon pa sa usa ka kamilyo ang paglusot sa lungag sa dagom kaysa sa usa ka dato sa pagsulod sa gingharian sa Dios. Ang mga nakadungog niini nangutana kun mao kana kinsa raman di ay ang maluwas. Mitubag si Jesus, ang dili mahimo sa tawo, mahimo sa Dios. Unya mingon si Pedro, timan ibaya nga gibiyaan namo ang among panimalay aron pagsunod kanimo. Si Jesus mingon kanila, tinuod kana og sultihan ko kamo niini nga bisan kinsa nga mibiya or mubiya sa iyang pinuy-anan, sa asawa, o sa mga igsuon, o sa mga ginikanan, o sa mga anak, tungod sa gingharian sa Dios, makadawat og mas daghan pang mga panalangin niining panahona, og kinabuhing dayon sa umaabot nga panahon. Magampo ta amahan namo nga langit nun, salamat kayo o Dios, lain na pong higayon nga kami mapahinumduman, mabadlong, matudluan o Dios. Tabangi lamang kami nga kabaton kami kasing-kasing nga madinawaton og mapaubsanon ang Ginoo. I pray nga pinaagi karon sa mga langit nung kaalam ang among mga kinabuhi padayong mag-uswag diha kanimo. We pray o God nga ang imong kabubuton karong gabi ho na masayran sa matag usa. Ang imong balang espiritu mao mismo magtanom aning mga pulong sa tanan nga mga kasing-kasing nga niya o Dios. Salamat amahan. Na walay usa ka namo Ginoo nga dili gayod puno ning kagabihon. Bisan pa man sa imong paggamit Ginoo sa social media na sila nga tuwa sa layong dapit, sila maabot sa maong pagtudlo, pagtasig, pagligon. Salamat Lord nga imo sabtudluan ang among mga kasing-kasing nga mahigugma kanimo og sa imong mga pulong aron sa ingon mabuhat namo ni Ginoong may kalipay. Mao ni ang among giampo ug madawat ra gyud namo ni pinaagi sa ngalan ni Ginoong Hesukristo, ang among hari ug among mangluluwas. Amen. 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 Manglingkod ang tanan mga igsoon, ing nangasalamat kayo nga niya ka kanang nasimong duol. Nasalamat gyud kaayo nga naa ka. Amen. So ang atong hisgutan karon mga igsoon kanang giuluhan siya og pagsulod sa gingharian sa langit. Pagsulod sa gingharian sa langit. So daghan kaayong mga bersikulo mga igsoon nagatudlo dinhi sa Biblia, mga pulong sa Dios mahitungod sa kinabuhi sa tawo ug ang gingharian sa langit. Hinumdumi kini, prangkahan mo nako nga human matapos ang atong kinabuhi dinhi sa kalibutan, langit lang ang atong sudlan og dili ba hinuon ang impierno. Wa nay purga-purga ni. Wa nay tunga-tunga kay wala na nakitaan sa Bible nga naa pa diha ipundo ang patay. Langit gyud og impierno diretso ang paingnan og asa ka diha. So
Daghan sa mga tao nangandoy og langit pero dili sila magpailalom sa kabubuton sa langit. Amen? Daghan sa mga tao nga og inig ka pangamatay, moingon dayong salamat kay nakapahulay na. Wala naghuna-huna nga ang tao nga na impierno di gyud makapahulay. Daghan pod ang mga relihiyon nga nag-angkon. Nga kung ari ka namo brad, ari ka namo sister, mahalangit gyud ka. Gainang kunay na tanan. Unya doon na po yung mga tao nga mapakaalamon. Nagpakamaalamon. Nga mauni, og naa ka ni, og ingani mong buhaton, og mauni, malangit na ka. Kung mudunit kag ingani ka, dinagko diha sa simbahan, malangit na ka. Ni mga tao ana. Pero karon nga kagabion mga igsuon, ang atong Ginoong Hesukristo nagsulti siya nga lisod kaayo gyud ang pagsulod sa gingharian sa langit ug dili ni siya mabuhat sa tawo. Dili mabuhat sa tawo. Mo nang niingon siyang apan sa Dios walay dili mahimo. Walay bisan usa nato, bisan si Maria. Nga sa iyang kaugalingon, pagkamatarong, pagkaputli ug unsa pa siya. Wa may putli, ang pagkaputli nga gisgutan ni Maria mga igsuon. Kana mang wala siya nahilabtig lalaki nga gipanamkon si Jesus. Virgin siya ba? Muna gitawag putli. Babae nga putli. Pero may tag walay sala, kitang tanan na ay sala. So walay usa na to nga makahatod sa atong kaugalingon ngadto sa gingharian sa langit kinalisodan ni. Mauna mga igsuon nga dunay tagalangit nga munaog diri aron nga naay tagayuta mahilangit. Kay wala man gyud, wala gyud usang katawo nga makaadtog gyud dito kun dili pinaagi niini ni Kristo. Kinsa ni anhi aron ikaw ug ako mahilangit. Pero daghan sa mga tawo nga wala midawat ni Kristo. Nganuman nagsalig sila nga ang ilang matarong nga buhat mao'y makapaluwas kanila. Parehas atong gibasa karon. Amen. Nagsalig siya, ningon gyud siya, gibuhat nako ning tanan gikas akong pagkabata. Wa ko napalpak bisag usa. Maghisgot kag pagtahod og ginikanan, pag dili pagpanapaw, dili pag kini perfect na ko ani. Pero pag ingon ni Lord, sige, kay dato man ka, ihatag nas mga kabos kay malangit na ta, dali kuyog nako. Ingon ang Ginoo. Guol kayo siyang nitalikod sa Dios. Nganuman, ang iyang pagkamatarong mo iyang gisaligan nga malangit siya dili si Kristo. In fact, ang ebidensya nga wa siya nagsalig sa Ginoo kay gipili niya iya ang bahandi ug ang iyang kaugalingong mga buhat parang malangit siya kaysa sa Ginoo nga mao ang dalan paingon sa langit. Sabto nato na unya mga igsuon. Ato nang basahon mga igsuon, ato ning pasunuron tanan ang Isaiah 8:18, 1-5. Una, gitudlo diha mga igsuon. Sorry. Matthew chapter 18. Luke chapter 18 man atong gibasa. Adto una tas Matthew chapter 18 verses 1-5. Tanawa ang Matthew chapter 18. Kanang mudungaw tas atong Biblia nga analyson og sabto nato ang mga pulong uban sa tabang sa balang espiritu aron mga igsuon masabtan nato kaayo na. Ningon ang Matthew chapter 18 verses 1-5 niadtong higayuna. May tinunan nangadto kang Hesus. Ang mga tinunan nangadto kang Hesus og nangutana. Na ilang pangutana. Kinsa man ang ilhong labing dako sa gingharian sa langit? Wa pa gani kasulod maghuna-huna nang kinsay dako dito. Si Jesus mitubag or mitawag og usa ka bata og gipatindog niya sa atubangan nila. Gadala siya usa ka bata pag human og pangutana nila, ningon sila, ari sa nang bata be dad adre sa atubangan. Dal adre ng bata sa atubangan. Unya, miingon siya mao kini ang tinuod. Gawas kun mausab kamo og mahimong sama sa mga bata. Dili gayod kamo makasulod sa gingharian sa langit pagkalisudan nino.
Ang labing dako ilalom sa pagmando sa Dios, mao kadtong magpaubos sa iyang kaugalingon ug magpakasama ni ining bataa. Laka. Ug ang mudawat sa usa ka bata sama niini sa akong ngalan magadawat ka nako. Unsa kay gipasabot ni Lord ani? Unang-una, kung tun-an nimo ang karakter sa usa ka bata, mag-edad siya og 1 year old or padong sa 2 years old. Mo 2 years old siya or 2 years old na siya, magtuon na siya istorya. Magtuog istorya. Unya, magduwa-duwa na dayon na. Magkaon na siya tinapay. Kung agawan siya siyang tinapay, muhilak yun na siya. Inig ibalik na ang iyang tinapay, iyang dawaton. Unya, katong maguwang nga nangingilo og tinapay. Day, bibi, tagaay ko, bibi, gamay. So, bisag naghilak siya ayo, iyang gitagaan. Ngano ka? Because ang bata walay pagdumot o walay garbo. Munang si Lord niingon, og di mo magpakasama sa bata, di mo kasulod dito. Kita, gagmay rin mga bikil. Wa na. Amen? Pabuton pa natog tag pulo katuig, usa ta makapasaylo. Pabuton pa natog pulo katuig, usa natog tagdon. Niyon sa si Lord, ayaw pasalupa. Niabot ng 3 katuig. Niabot ng 5 katuig. So, munang lisod ka, ayaw yun. Di yun ta kasulod. Ikaduha mga igsuon, ang mga bata, pag naa sila'y gikinahanglan, mangayo ra na sa inahan or sa amahan, muhilak lang ba? For example, gatas. Bisan pa gani ang bata nga di ka maong musulti, pag katol iyang likod, di man siya makaingong, katol akong likod. Sige ra siya gilak. Nya ikaw, inahan mo, mangita, o unsa nga ba ni siya? Naunsa ba ni? Bihukasan ni kay basig na hulmigas na iyang likod. Di ba? So, it means nga ang bata, nagsalig ra gyud, musalig ra gyud sa iyang inahan o ginikanan. Nga siya maoy mangitag ang amahan niya, ang inahan niya mo'y mangitag paagi unsaon siya. Dili siya sa iyang kaugalingon. So munang ningon si Lord, kung kamo dili mo salig kanako sama sa pagsalig sa bata sa iyang inahan, di mo kasulod gingarian sa langit. Salig naman ta sa atong kaugalingon. Kaya na ko ni. Ako na gud ni. Ano daig di ko musimba. Ano rin ko sa balay, di ko simbas, ginoog niya ko sa balay. No? Ikatulo mga igsoon, og muna ako nakita nga pinaka nindot kayong pagtulunan. Kanang bata nga kuguson sa inahan. Unya natulog. Nay akong anak og gikugos sa akong wife, natulog. Tulog ra siya. Unsay bot gipasabot ana? Ang naa siya complete trust ug mo na giingong faith. Naa siya kumplitong pagsalig nga kining akong inahan, di gyud ko ibundak ani. Di gyud ko buhian ani. Amen. Nga siya ra tanay bahala nako. Ug muhila ko iya ko isay-sayaw, ug unsay akong problema, siya ra bahala tanan. Ug di gyud ko buhian ani. So, ang pagtuo mga igsuon is gitranslate siya into relying. Ni-rely. So, kung mupatong kaning lamisa, unya muhigda ka ni, muna gipasabot nga nag-rely ka ani. Asa man ka na salig niya? Nas iyang mga tiil. Wala nimo ginaog ang imong sang tiil kay ingkasog mo hugno ni ron makatukag pa ko. Wa po nimo inaog ang imong mga kamot kay imong ituko kay sino niya mahugno ni. So natulog ra ka gipatong ra nimo imong tiil, gipatong imong kamot tibuok nimong gibugaton naara gyud diha. Mo nay example sa bata nga gikugos. So ningon si Lord, pag dili gani mo musalig nako sama sa bata. Nga wala nagsalig siya ang kaugalingong kusog aron motindog siya or manukag siya, kung dili, nagpakugos lang yun siya. Ug muhilak ra siya na gikinahanglan. Kung dili mo yung anak, dili nako, dili yun mo maluwas. Karon, mangutana ka, naay makasulod langit, wala. Unya na, ibawan pa ni nato, mas ato pa ning
Nasubay mga igsoon. Ingon pag yun siya sa ikaduha. Kung dili ka mo may sama sa bata, nakoy na pamalandong ani mga igsoon. Dili ka tawgong matured kung dili ka mahimong bata. Na-realize nimo? Kung atong balihon, dili pug ka mahimong bata. Ano? Dili ka mahimong matured kung dili ka magpakabata. O ang bata, dili siya matawag nga matured kung dili siya magpakabata. Ato nang gitanaw sa espirituhanon niya nga side. Amen? Sa gisulti dinhi sa atong Ginoo. Nga kanang mga tawo nga musalig pas ilang kaugalingon, musalig pa sa mga immature pa kayo na, gadayaper pa spiritually. Amen? So, pwedeng ang edad nagtubo pero bata kaayo ang espirituhanon ana. Pero kadtong mga bisag nanigulang naman galing ta dinhi, pero nakit-an ka nga sama sa bata ang imong pagsalig sa Ginoo, ikaw ang gitawag og matured. Mature. Gitawag ta nga mature. Amen? Pagka nakadungog ka sa chismis sa silingan nga ikaw gidaot ka, unya dili ka mo response dayon, nagpaubos ka, matured. Pero kung manulong dayon ka, wa kay buot. Bata pa, wa pay buot. Diha nato matest. Unsa na ta kadugayon sa atong pagpangalagad, ni tubo bata or wala. In fact, mga igsoon, pwede tang nangabunsay ani o wala na gyud ta nagtubo bisa gamay. Amen? Karon tungod kay naami sa amo ang schooling sa church planting, gahuna-huna gyud ko asa na pud ko ani mag-ministry. Nga mag-outreach ba ingana nya nudloon nag mga bata para sa pagsugod diri. Kita na pug laing dapit ba unsaon? At least ang church mo anak siya. Na napoy laing dapit nga dito, na napoy laing. So, muna yung unang gisulti sa itong Ginoo, gihimo niyang panag-ingnan ang usa ka kinaiya sa bata nga kundi ka masama ani, dili ka makasulod didto. Ang mga bata mga igsuon wala gyud nay ingog gagarbo-garbo sa ilang kaugalingon. Muhilak gina gadepende ra gina sa ilang ginikanan. Ikaw ug ako kung nagdepende ka sa Dios, usa na sa mga ilhanan nga thank you Lord. Mauna na, pero di man nato na mahimo. Ato tas Matthew 5:17 to 20. Matthew 5:17 to 20. Kining mga Parisiyo, akala nila matarong na sila kaayo. Matthew 5:17 to 20. Ilang gipasangilan ng Ginoo nga wala nagtuman sa mga kasuguan nga nakasulat sa mga balaod. That is why si Lord nitubag. Or mauni ang pamahayag sa Ginoo pagtudlo niya sa katawhan diha sa Sermon on the Mount. Ningon siya mga igsuon sa verse 17, ayaw ninyo hunahuna nga mianhi ako aron pagsalikway sa balaod ni Moises ug sa mga propeta ug sa pagtulunan sa mga propeta, wala ako moanhi aron pagsalikway niini kundi aron sa pagtuman hinuon sa hustong kahulugan. In other words, kamoy akong gisugo niini pero inyo ning gibuhat nga dili mao ang inyong pag-aplikar sa akong gisugo. So miani ako aron ako'y mutuman ani. Di ba? Amen? So sa verse 18, ningon siya, timani kinis samtang anaa pa ang langit ug ang yuta, bisan ang labing gamay, nga kudlit o ang labing jutay nga bahin sa balaod, dili gayod mahanaw hangtod matuman ang tanan. So, na-word diha, matuman ang tanan. So kinanglang matuman ang tanan. Naatay gustong ikinabuhi mga igsuon nga pili-pilion ra nato. Kani ako ikinabuhi ni, karedi pa nako ni kaya. Pero ningon masulod kinanglang matuman ang tanan. Unya sa verse 19 ningon siya busa ang dili magtuman sa bisan unsang labing gamayng sugo sa kasuguan ug magtudlo sa uban. Na dili lang ta igo ras pagkat-on mo share sa uban. Kay di man pwede pasinaway rog bangko. Mo bitaw mga igsuon nga na ako sab nagampo ko sa Ginoo, Lord, tagaay kog usa karong tuiga. Amen.
Kay mahurot na lang nato og pangalagad din atong kinabuhi. O nahurot na lang nato simba ang atong kinabuhi mga igsoon. Wa gyud tay usa nga nadala des Ginoo. Mo'y lisod. Munang ampo tos Ginoo, tagay po kog usa. Nga di lamang ko ani puro dahon. Dagko na kayo nga sanga, kung dili naadyo ko'y bunga Ginoo, nakadyo ko'y usa. So, kay nga naman, sa to, nagtuman sa kasuguan o nagtudlo sa uban sa pagbuhat sa ingon. Mahimong labing ubos saging harian sa langit. No? Siya mo'y labing ubos. Kadtong dili tuman. No? O dili magahimo niini. Apan, ang magtuman sa balaod o magtudlo sa uban sa pagbuhat sa ingon, mahimong dako saging harian sa langit. Dagan kay nangandoy og promotion. Pero dili ganahan sa proseso. Tama? Ganahan dayon tang ma-manager ta. Pero mag-eskwela, kapuya na, may pa yung ligog dagat. Di ba? May pa yung sa barkada. No? Unya, so, imong tanaw ni mga igsoon sa usa ka workplace. Na dito'y janitor, na cashier, na ay kolektor, na ay unsa pa na diha, and then last anak manager. Ang last anak manager. So kung imong ibutang, ikaw dito nahimo kang janitor, nahimo po kang kolektor, nahimo po kang cashier, kahira, nahimo sad kang mekaniko, og niagi ka sa tanang trabaho ana nga workplace, usa ka nahimong manager, kamao kayo kang mo manage. Because makarelate ka sa tanan. Luoy biya po na, kay kasuway ko ana, ingana po. Ingani po, ngulik ta, kuyaw butag kitay pusilo na ni. Ingani po. Pero ka na ditso singka-singkahan. Balikason o kayo ning mga sakop. No? And then niingon si Lord, mauni, sa verse 20, kay pagsulod gingarian sa langit na atong gisgutan, ningon siya, busa sultihan ko kamo, paminawag ayo, nga dili kamo makasulod sa gingharian sa langit, kung ang inyong pagtuman sa kabubuton sa Dios sama lamang sa gihimo sa mga magtutudlo sa balaod o sa mga pariseyo. Laka no? Wait sa. Nganong dili man, nga kining mga magtutudlo sa balaod o mga pariseyo, ang tanang nakasulat ani, ilang gikinabuhi o ila ganing gitudlo. Unya, dili na noon sila makasulod gingarian sa langit. Dinhi nato nakitaan nga ang atong pagkinabuhi ug ato pagani ning gitudlo sa uban. Kung wala tay Kristo, wa gyapon tay langit. Kay kung ang atong pagkinabuhi sa tanang nasulat dinhi ug ang atong pagpaambit dinis uban, makahimo kanato nga matarong, di na mo anhi si Kristo. Di na siya magpaaga sa dugo. Ningon ang Biblia, mahinluan ang tanan pinaagi sa pagpaaga sa dugo. Sa to pa, without remission of sin. Huwag yay kapasaluan. Bisan pa. Muna ningon siya, kung ang inyong pagtuman parehara aning mga pariseyo, di mo kasulod dito. Ngano ka? Kaya ang mga pariseyo nagtuman og nagtudlo sa uban pero wala nagtuo kang Kristo. Munang ikaw ug ako pagpangutanon kag sigurado ba kang impierno o malangit na ka? Gaduha-duha gyapon. Ambot lang oy kay makasala tingali ko ugma. Giyon sa diin mo pagbasa. Si Kristo namatay alang sa sala kaniadto karon og sa maabot pang sala. Ang nahiusap ang Kristo dili na hukman sa silot kay ang iyang nabuhat kaniadtong nabuhat niya ron og nabuhat niya sa sunod na ay kapasayloan diha kang Kristo. So di na siya hukman. Roma 8:1. Nganong gaduha-duha pa man ka? Because kulang pa ta sa pagtubo nato sa kahibalo sa pulong sa Dios. In fact, ang tao mga igsuon nga sigurado na siyang langit, tanang adlaw mangandoy. Ug mo nay pinakagihinam-hinam ginako nga Lord, someday malangit na jud ko. Mahilangit lang jud ko. Maadto na gyud ko dito, makauban na gyud kanako. Ingon siya nga kung inyong sa ato pa.
Kay kini mga Parisiyo, mga igsoon standard man guni sila. Magtutudlo sa balaod og mga Parisiyo, it means bisan ang mga period, mga kama, memorize na nila. Unya ila nang ipakita sa ilang pagkinabuhi og itudlo nila sa uban. Pero ang problema, wala sila Ginoong Hesukristo. Ang John chapter 14 verse 6 ni unsa? Si Kristo ang dalan. Dili ang mga maayo nimong nabuhat ug ang imong tanan aning na-apply na nimo dire. Si Kristo ra gyud. Munang ningon siya kung ang inyong pagkinabuhi sama ra sa mga Parisiyo nga nagsalig ra sa ilang pagkamatarong, nagsalig nga nagbuhat sila sa di mo kasulod gingarian sa langit. Ngano man, ang nakasulod gingarian ug makasulod kadtong mituo kang Kristo. Perfect man ni sila pero wa man nagtuo kang Kristo. Kita pod nagtuo kang Kristo pero sige pakasala. Naminaw pa ta? Unyag hisgutan ra bag yun ning atong mga sala, mga igsuon, mga suko ta? Mga suko ta ba? Pwedeng i-record na lang nato tong puro nindot nga wali. Ya kanang mga pagbadlong, ayaw lang na. Kay sakit kayo na. Guol kayo. Ngisi si Bro Bilar daw. Bro, so ningon siya nga di gyud mo makasulod kung ang inyong pagtuman sama ra ni ana. Adto tas Mateo 6:13 to 14. Mateo 6:13 to 14. Ningon ang Mateo 6:13 to 14. Isa, ako'y nawala sa ako ang kape. City na mga igsoon, 7, Matthew 7:13 to 14. Nabaylo ra na kog suwat are. Matthew 7:13 to 14 ningon diha. Sa inyong pagpangita sa dalan sa kinabuhi, it means pagsulod sa gingharian sa langit. Sulod kamo sa sikpit nga ganghaan, kay lapad ang ganghaan ug sayon ang dalan paingon man sa kalaglagan. Now, ako ning ipasabot sa inyo. Ningon diha, mao kini ang gisubay sa kadaghanan. Apan masigpit ang ganghaan ug malisod ang dalan paingon sa kinabuhing dayon ug diutay ra ang makakaplag niini. Kung imong tan-awon pila ka buok ang moapil sa prayer meeting kinagamayan, pila ka buok ang motambong sa prayer nights, apil ang mga Christian kinadaghanan. Ako nagdasig ko sa inyo ha mga ginikanan ang ato mga anak ato jung anon nga tagaan jud nato sila boundary pero ako naga tudlo nga ayaw pero kamo mga ginikanan gasugot. Laka to sige sorry ra gud. Wa na koy mahimo ana. Ano ko'y mahimo? Nga naman, dili man po ni pagpamugos. Amen? Dili man ni pinugsanay mga igsoon. So daghan ang musubay. Daghan ang musunod. Nga naman, tanawa, si Kristo ang atong giingon nga dalan, nga sigpit. Amen? Unsay lain? Ug ang iyang pagkinabuhi, nga mao'y atong sundon. Siya ang sigpit nga dalan, di ba? Ako ang dalan kamatuoran ug ang kinabuhi. Nya ningon siya sigpit nga dalan sa ato pa si Kristo na. Tanawa unsa ka sigpit ni nga dalan nga bisan gani ang Kristohanon mo apil sa lapad nga dalan? Sigpit gyud ni kaayo. Naminaw ba ta? Kinasigpitan. Kay mauni ang dalan paingon sa kinabuhi. Munang si Apostol Pablo, mga igsuon, nagwali siya, nagtudlo, nagwali, nagdisciple, nagtudlo, nagwali, nagdisciple, nagtudlo, nagbadlong. Human nakita niya ang mga pagkinabuhi sa katawhan na ay nagmatinud-anon, na apoy dili ng matinud-anon. Niingon siya, giwalihan ko na kamo, apil pas dugo og luha. Kung naaw niya ninyo, hindi maluwas, ayaw ko ninyo basula. Di ba? Niingon si Pablo, anak? Susubay sa sigpit nga dalan kay lapad. Ang dalan paingon sa kalaglagan ug daghan ang nisubay ani. So diyan ako na imagine nga tinuod gyud nga lapad kayo ang dalan paingon sa kalaglagan. Tungod kay bisan gani ang mga Kristohanon nga ni naa na sa gamayng dalan mo adto pa maganis lapad nga dalan. Kinalisudan jud eh. So
Gitudlo niya nga sa ato ang mga igsuon nga pagkinabuhi, siguroon gyud nato si Kristo kanunay ang naa sa unahan ug siya ang atong giagian. Siya ang atong gisunod. Bisan pag moagig magkinaunsa ang agian sa kinabuhi, pareha karon atong usa sa igsuon to sa ospital kay operahan sa appendix, kabalo ang mga igsuon cleansing gihapon na. Ngano man, sa dihang hagbong ko naa pa ko naglubog sa pagpakasala. Gibag-o ko sa Ginoo after 3 years didto ko niya hinluan. After 3 years. Kadtong na hospital ko nga akong giingon sa inyo nga namilok ko bisag pagpamilok maglisod og ko kapoy nagyug kaayong kinabuhi. Ingon ang doktor ay katulog kay matulog ka mamatay ka. Aga nang lang atong drive sa ambulance o katong pag-abot na nako sa emergency room. No? And then ningon dito nga ang akong potassium nahagbong nag-ayo, ang akong atay mauni, ang akong baga mauni tungod sa inom og sigarilyo. Dugay na kaayo tong panahon na. 3 years na baya ko ni undang adto. Adi ko ingon totally undang ba? Mo og tilaw-tilaw atong panahon na. Nyanaan ako sa Dios Ginoo, nagpangalagan ako sa Dios, nagwalin ako didto pa ko gisingil. Gihinluan dai ko sa Ginoo. Kaningon man ang Bible nga ang matarong dili mo talikod nga dili saan tawag ana? Unpunished, no? Dili ka pwedeng mo ingon nga, uy, gipasaylo na ko sa Ginoo, unya wala na, ditso na. Di naagyud ta. Kanang atong mga nanglabay nga mga buhat, naagyud tay pagpanton nga dawaton na sa Ginoo na. Munang gitawag siya cleansing. Cleansing. Ikaduha, paghigugma na sa Dios. Di gyud ka makabalong higugma ka sa Ginoo kung gipasagdan na lang ka sa Ginoo. Then ikatulo mga igsoon preparation na for great blessing and favor like Job. Ano hitabo bitaw ni Job? Before kanang magsigi kag pangayog mga dinagkong butang sa Ginoo, naapo kay agian. Testing kung kaya ba nimo. Amen. Masitag pangayog dinagkong butang sa Ginoo, inigsulayan na ta. Anong gingani man ko nimo? Natiurok ra, may paywa ka, nag-ampok, pulo pangayo, o kung saan imong gusto. Naapata? So, lisod yun, kay kinahanglang sigpit nga dalan. Napailain mga igsuon. Anit na sa Mateo 7:21 hangtod sa 23. Familiar na kay nato ni, sige na ko ning gibalik-balik. Ningon diha sa Jesus, dili ang tanan nga nagtawag kanako Ginoo, Ginoo. Samot na, og dili ang Ginoo tawgon. Kay Pete Senior. Dili ang tanan nga nagtawag kanako Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit, kundili kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga atoa sa langit. So, ang pangutana, kita bang tanan? Duna ba'y taos kalibutan nga nabuhis kalibutan nga hingpit gyud og wa gyud makasayop bisag usa nagsunod ra gyud kabubuton sa Dios? Wala. Munang wa gyud mahilangit. Wa gyud. May gani kani anhi si Kristo. Munang nakita nato nga ang kaluwasan pinaagis pagtuo dili sa buhat. Pastor, ingon man san sago, patay ang pagtuo gulay buhat. Mao gani. Nga may balaan kang tinuod kang nito ni Kristo kay ang imong binuhatan magsugilon. Ang imong mga buhat mo inisulting, tinuod gini siyang magtotoo kang Kristo. But sa kapanahunan sa mga Pariseo, ang ilang mga binuhatan, wala nagsugilon nga nagtuo sila kang Kristo. Kay ang ilang binuhatan, mao'y ilang gisaligang makaluwas nila. Munang naay mo angong, yahay bitaw tagluwas atong kaugalingon. Kaya wa kasabot. Di ta kaluwas atong kaugalingon, ang Ginoong Hesus lang. So ningon sa dili ang tanan nga nagtawad og Ginoo, Ginoo makasulos gingarian sa langit. Ngano? Ang tanan bang nagtawag og Ginoo, Ginoo di na mangyawa? Di na mamalikas? Wapay siguro naata karon dire pero og saputon ta animal og piste ning panawgon. Aminaw pa ta? Unya na kay bata nga wa pa nimo gibuntis.
Basin sunod tuig, imo na nang ibuntis o imong ipakatawo. And then tudluan og lakaw, and then moabot dito sa preschool. And then, sa children Sunday school. Unya, nabalhin na din, nahimo ng youth. Then kana nga bata, nga wa pa nimo gibuntis karon, matured pa unya na kaysa nimo di ay. Mauna pa siya nimo. Sa pagpangalagad sa Diyos, mas una siyang mutubo. Ngano man? Gahupot man tag mga butang nga dili na makapatubo nato diha sa tong pagpangalagad sa Ginoo. So lisod kaayo gyud. Now kung atong kunon tong mga gipangbasa kanina, ang Lucas 18, Mateo 18, 1 hangtod sa 5, nag-ingon, kung di ka mo magpakisama sa mga bata, di mo malangit. Nagpakisama batas bata? Wala. So di ta malangit. Sunod, ang Mateo 5, 20 na ingon, kung ang inyong pagtumas balaod sa balaod, sama raan ang mga prasiyog, mga magtutudlos balaod, di ka mo makasulos gingharian sa langit. What? Perfect naman to sila. Di gapon. Sunod, niingon siya pagsulti dito, sulod ka mo, subay ka mo sa sigpit nga dalan. Ata nakapilapil sa lapad nga dalan. Makasulod ta? Dili. Sunod niingon nagyud siya, dili ang tanang nagtawag ka nako Ginoo, kasulod. Kadto lang nagtumans kabubuton. Ang pangutana, naabay nagtumans kabubuton, sukad na sukad. Wala lagi. Wagyo. Wagyo'y usa ka taong ni pailalom sa kabubuton sa amahan. So kinalisudan gyud ang pagsulod sa langit. So nay pangutana mga igsoon, kinsa man ang makasulod gingarian sa langit? Salmo 15. Atong tanawon sa Salmo 15 mga igsoon. Niyong kinsa ra man di ay ang makasulod gingarian sa langit? Kung naay English unta diha sa atong PPT, sa atong kamo diha kay Bisaya mari, palihog ko. Og naa, pero wala, Bisaya na lang. Sa ato ang screen, no? Psalms chapter 15. Tanawon na to mga igsoon. Niunsa ang Salmo 15. Naipangutana, ningon diya, kinsa may makapuyo sa imong templo? No? Isa, Lord, who may dwell in your sanctuary. So ang gisgutan gud ani ang balaang dapit sa Dios. And who may live on your holy hill, ang Zion. Ang balaang presensya sa Dios dito. Ingon siya, next, verse 2. Ingon siya, ang answer sa makasulod dito, he whose walk is blameless. Ang pagkinabuhi ko no nga wala buling. Mo'y makasuod dito. Naata de aning pagkinabuhi Wala. And who does what is righteous. Ang nagbuhat og unsay matarong. Who speaks the truth from his heart. Katong di ka maong mamakak ba? Katong di mo ngising-ngisira pero gaglagot di ay. Katong tinuod ba? Next, verse 3. And has no slander on his tongue. Unsa man ang Bisaya mga igsoon sa asa na siya giun sa diha. Siya nga dili mangdaot sa uban. Wa mo kasalay pandaot? Kung wa mo kasalay pandaot, murag naay daot. Kundi man daot kuno sa uban. Sa ato pa. Kitang tanan diri nakapandaot sa uban. Makasulod ta? Dili. Wala. And then, ningon diha. Siya nga dili mangdaot o mupasipala sa iyang mga higala. Asa man na mayo mandaot o di mo mupasipala sa iyang higala. Kana bang manglibak? Amigo mo sa atubang, pagtalikod. Targiton dayon ka. Og magbutang-butang sa iyang isig katawo. Wa mo kasulay butang-butang sa isig katawo? No? Dihay nagwali dito sa mangga mga igsoon, muot ko. Kaya niigon sa siyang pagwali, nag-ingon ang Kulusas 8. Wala ba dahil Kulusas 8?
Unya iyang gibalin. Aw dili Kolosas 8, Galacia 8, samot. Kay Galacia 6 ra man na kutob. No? Ayaw na mo pamatian ng mga pastor, nga na siya gawali. Unsa de pamation? So kinsa ang makasulod sa langit? Ingon ang verse 4, siya nga nagsalikway sa gisalikway sa Dios. Unsa may mga gisalikway sa Ginoo? Kani atong mga batasan, di ba gisalikway man na sa Dios? Gisalikway ba pod nimo? Wala. Sulisod kayo. Kinalisudan. Apan nagpasidungog ni atong nagmahadlukon sa Ginoo. Siya nga nagtuman sa iyang saad. Nakatuman tas tanan natong gisaad. Kana ra bantaw mga igsuon og naas ka ng lisod kayong kahimtang, grabe makapanaad sa Ginoo. Lord, kung maluwas ko aning ako problema, ako yung gihatag nimo kung sa katuig nga sweldo. Basta naas lisod kayo. Naapoy uban, manaad kung naas dako kayong kalipayon. Lord, walay rason nga di ka na ako simbahon Ginoo. Di ba? Kuhaon tong iyang kalipayon. Nga nung ginganim ko nimo, huway sa kong simba. So siya nga nagbuhat sa iyang saad. Amen? Kamu mga anak, kusog mo mong manaad sa iyong ginikanan. Nakita pong mga ginikanan, nagsinaaray mo ta sa itong mga pares, di ba? Unya, nakatuman ta. Walay usan na itong nagtuman. Di ko mutuong na ay katuman dire. Di ko mutuan na. Kana mo ingon diha, nga, for better and for worse. Di ko mutuman. Di ko mutuo. Ano man? Di ba gani kang imong asawa kay ng linding? Nang linding. Unya ikaw ba na kay kasabot mong ayaw na. Ayaw, nang linding mong jud siya. Nakaroon kay gusto kang di sa karon mo trabaho. Trabaho ba kay na ate bayron non rong hoybes? No? Sa mga bana nakatuman ka ana till death do us part ka ng for better and for worse imo siyang higugma. Lami kay kamusulti niya kung may problema, Han, love you. Pag may problema, muna! Wagoy, nakatuman sa saad. Amen? Lord, 2023, di nagugupalate. Pagsunod, Domingo, human ang praise and worship. Wagoy, nakatuman sa saad. No, kinsa man makasulod, siya nga nagtuman sa iyang saad. Bisag lisod kaniya ang pagtuman niini. Kanus agani ka manaad kung grabing kagulanan. Lord, kung maghinggawas sa gyud ko ani, di nagyud ko. Kanus apa ka manaad kung grabing kalipay. Lord, lagaran gyud ka nako. Kabantay mo inig altar calling mga igsoon kana mo apil ta sa unang magkuan mo yung kinsa may gustong pagpagamit dias Ginoo, kinsa mang duol diri duol manuol tanan. Pag ingong tara Bible study ta, wa nay manuol. Kusog kay mo hilak gamita ako para sa kahimayan. Hilak-hilak na diri, I surrender all. Pagkaugma yung pastor, mangubkob ta, na abot. Unya, gamita ako. Wag yun. Ningon ng Bible, kinsa itong makasulod, gingarian sa langit. Ningon ng verse 4, asa verse 4? Hain na to? Ningon ng verse 4 nga, siya nga nagtuman sa iyang isaad, bisag lisod kaniya ang pagtuman niini. Amen? Na nakasaad na ko, ako gitong himuon. Amen? Good. Ang kamo mga batanon, sige mo paminaw ang mga saad ng mga gwapuhon. Kung gusto gyud mong malipay, no? Basa ang pulong sa Dios kay kana nga saad mo'y mahitabo. Og inig kahitabo ana tinuod kang malipay.
Pero kanang sad-saad sa imong uyab karon gatuo kag 13 years ninyong uyab, di mo magbulag. O gitigom ninyo inyong gastos 13 years. Nana mo ikaw galingong yuta, balay, sakyanan, gasolinahan, pati kalsada, nana mo inyong kalsada. Imagine ako ng 13 years, ya kada simana mo mag-date-date, mag-ginasto, ay, o inyo nang gitigom. Kung ka mo, seryoso asan yung pagpangalagad sa Ginoo, total, may bawal man mo na, no? Kabantay mo anang usa sa mga pulis nga ni trending og ayo, mas gwapo pa ni Dieter Ocampo. Daghan kaayong gikilig. Ngano man? Wa gyud siya gasuway og uyab niya karon na pulis na siya. Family lang usa. Because gitakda na ang tanan. Giplano gyud og ayo niya. So happy. Daghang naghulat. Kaya kana nga bala mo diha. Ninduta ang tag minaw, tag ayo, no? Napoy uban lami kay minaw, pero lami, ragyong maminaw. Siya nga magpahulam og dili magpatanto. Kabalo mo kung saan yung patanto, mga igsuon. Ako, tuduan mo na ako, ane. Because, naman po giingon sa Bible nga, gitagaan ka og, ano to? Usa ka puntel, duha ka puntel, unya wala ni mo gipatigayon. No? So paninglon gyapon ka ana. Kana bitaw nang mupahuam ka unya. Dagko kaayo ng interest. Ayan na pog inete na tao na mga ginagmay lang po rin tawon. No? Mulang kag 500, mubayad kag 700. Huwam gani ka kay arong luag-luag ka. Mabugatan na noon. Maghimo siguro tagdayong nga ingana, no? Nga okay sa'yo na ikinanglan. Okay, gamitan na eh. Nya, iuli lang, inahinay niya. Ay, lang po. Og pilaray mo na ulam. Mara po na mo iuli. Yan na lang. Imo tagingana, no? Siya nga dili magpatanto. Katong wala kasabot og pagtanto ka na, bitang magpa 5-6. No? 5-6 ba? Ang sa pailain, dili magpasaburno aron pagsaksi batok sa dili sadan. Mauna ni. Munang usahay ang mga abogado, mga tana, pastor, malangit ba kami? Kamo rin bahala. Kay sigurado man gyud na nga og naa kay kliyente bisan pag siya salaan, imo gyud siyang panalipdan kay mao man po na inyong gipanampaan. Muingon man gyud ka, Jmar, I will do my best. Kutob sa maabot sa akong kaalam para maabsulto ka. Pero kung maprisogyog ka, sorry na lang. No? So, sila'y mo hatag o gidiya, unsaon ni mo pagstorya. No? Wa man to nako gitikbas. Nihubong lang siya saging. Nga, gataga ko sa saging. Siya may naputol. So, kuan lang to, homicide. Wala tuyo homicide. Pwedeng makulong pero dili pang habang buhay. No? Gisugo raman kog asin ni Papa kay para nang magpainom igbaka butangan guna na mong tahop niya asin. Mo ko kabalong 2 kilong sa Buda ito. Muingon na sila, ingana pagsulti. Nga naman, saburno. Mga Kristohanon po, magsaburno. Ha? Ay, dugaya man kayo, bayaran na lang, oh. Pati Kristohanon, masaburno. Mauna nga, wala gyud tayo panalangin. So karon, unsaon na lang mangyud pagsulod sa gingharian sa langit. Kay kinitanan, pakyas man tatanan sa gipang sulti dire. Wa ta nagpakabata, wala ta nagasubay sa sigpit nga dalan. Atong pagkinabuhi, gani bisan pagsamas parisiyo, wa ni pasar. So dili gyud ta kasulos gingharian sa langit. Maone
nga gisulti sa atong Ginoo sa dihang naay ni duol niya og nagpakisayod. Nga unsaon lagi pagsulod gingarian sa langit. Balikan nato to as Lucas. Lucas 18. No? Ingon siya, usas pangulos mga Hudiyo, verse 18. Nangutana kaniya maayong magtutudloon sa may akong buhaton aron madawat ko ang kinabuhing dayon. Wala gyud kay mabuhat nga parang malangit ka. Di ka kabuhat og dautan nga malangit ka, di po ka makabuhat og matarong nga malangit ka. Malangit gyud ka kung mutuog mudawat ka ni Kristo. Ngano man? Unya mabaw-an natog ayo. Si Jesus nangutana kaniya nganong ningon ka man kanako nga maayo, usar may maayo ang Dios lang. Dito na nako ha for the sake sa atong time. Nasayod ka sa kasuguan. So yang ginan kabalo magas kasuguan. Gisulti ni Ginoo unsa ni Ginoong Hesus unsa ang mga kasuguan ingon siya ayaw panapaw, ayaw pagpatay, ayaw pangawat, ayaw pagsaksig bakak, tahura ang imong amahan ug inahan. Ayan ang gisulti. Pipila ra ganini o gisulti niya tanan, hapunan sila ni. Ang tao mitubag garbo kayo. Buhat naman ako na tanan. Over qualify na gani ko. Maghisgot ra kag langit, mulapaw pa ko sa langit. Gibuhat na nako na tanan. No gituman ko na kining tanan, sukad pa sa akong pagkabata. Sa verse 22, tanaw ang verse 22. Arin ta dali. Sa pagkadungog ni Jesus niini, iyang giingnan ang dato. Paminaw ha, kay ikaw ra ba ning dato? Uno sa pakabutang ang kinahanglan mong buhaton. Napay usa nga imong himuon. Unsa ka ni? Ang pagbaligya ba siyang kabtangan, ang paghatag niini sa ngadtos mga kabos? Dili. Ang usa ka butang ay pabuhat sa Ginoo mao nga mutuo siya mudawat ni Kristo. O kay mutuo naman siya mudawat ni Kristo, musunod siya sa Ginoo. That is why ipabaligya ang tanan niyang kabtangan ipahatag sa mga kabos. Kadi man siya kasunod kay naa man babag man eh. Amen? Unsa may dato nimo diha karon? Dato tag bisyo, dato tag garbo, dato tag kasuko, dato tag mga prinsipyo, dato tag mga pagpakasala. Buhi na tanan, niya sunod sa Ginoo. Di ba? Amen? Ibaligya ang tanan mong katigayunan, ihatag ang halin ngadtos mga kabos, og makabaton kag bahandi didto sa langit. Unya, balik og sunod ka nako. Balik og sunod ka nako. Buot gipasabot, gitagaan ni Lord og chance. Sige, ang imong gibuhat, Mateo 5:20 na ka. Magibuhat na nimo na tanan. Pero di pagkakasulod dito. Ang imong buhaton, mutuo ka nako, dawaton ko nimo, musunod ka nako. Lakaw sa ibaligya sana ipanghatag ang halin sa kabos arong nakay bahandi dito. So sa ato pa ang imong pagbaligya o paghatag ana, dili aron makasulod ka dito, kun dili niingon ang Bible nga naa kay bahandi dito. So dili pa ikaw ang naa dito, ang imuha raon niyang maangkon dito. So ningon siya, sunod nako. Mo to'y pinaka-importante. Sunod nako. Ang tao pag nasa gigunitan, dili siya kadawat sa lain. Ningon si Lord, buhiin ang mamon, dawat ang Diyos. Ihatag nas mga kabos, ari sunod nako. Pero dato siya, okay naman ko kay nagtabang man ko sa mga kabos. Okay naman ko kay nagbuhat man ko ani tanan. Pero kay wa man say dalan kamatuoran og kinabuhi. So di gyud siya kasulod dito kay si Kristo man ang dalan kamatuoran og kinabuhi. So, sunod nga, gisulti ningon ang verse 23. Ang verse 23 ningingon, apan sa pagkadungog ni inis tao. No? Sa pagkadungog sa tao ni ini, nasubo siya, naguol. Naguol siya pag-ayo kay dato man siya kaayo. Dinhi na nakitaan. Nga dili niya ikabaylo ang unsay naa niya sa Ginoo. Kabalo ka daghang Kristohanon, gasimba, gahalad, gapasidungo, gabasa, gaampo.
Pero dili niya masurrender ang naa niya for the sake sa Ginoo. Walay nakakita nimo, walay nag-judge nimo, pero unsa kang salaa nga dili nimo masurrender. Yet adlang Domingo, Miyerkules gasimba ta dinhi sa Dios. Mura tag kining dato. Nasubo siya kay dato kayo. Niyon sa si Lord. Ingon si Lord sa verse 24. Nakita ni Jesus nga nasubo ang tao, busa mingon siya pagkalisod gayud alang ni adtong daghan og bandi sa pagsulos gingarian sa Dios. Gani mas lisod pagyud ni sa butike. Unsa iyang giingon diha? Verse 25. Mas lisod pa kini sa kamilyo, dili ni camel nga katong dagko kayo mga sakyanan sa desierto, mga Arabo nga manginom og tubig, butang nga tubig, dili na siya camel. Dili na siya kamilyo nga katong kana nga kamilyo mura na siya mga paryente na siya na mga toko, teke, butike. Kamilyo. Nga mulusot sa lungag sa dagom, gigamit niya na. Nga ang lungag sa dagom, gamay kaayo, unya ingani kadako ang kamilyo, kung dili siya makalusot tungod sa kagamay, mas lisod ang dato, makasulod gingarian sa langit. Og nasabtan kayo sa iyang mga tinunan og sa mga tao, nga wa gyud di ay makasulod sa langit. Mao to nga niingon. Sunod nga verse. Sa verse 26, ningon. Ang mga nakadungog ni ini nangutana kun mao kana kinsa man di ay ang maluwas. Nangutana sila kinsa man gyud ay makasulod. Mura bang nahutdan na sila, wa na sila paglaom. Kay in fact kini nga Parisiyo nga perfect kayo sila. Kini mga magtutudlos bro, di man day kasulod. So niingon sila pagsulti, kung mao na Lord, kinsa na malay malangit? Tanawag unsay sumpay ni Lord. Unsay sulti nitubag si Jesus. Ang dili mahimo sa tawo, mahimo sa Dios. So ang pagsulod sa langit dili mabuhat sa tawo. Si Kristo maoy ni ani, siya'y nibuhat, siya'y nagpalansang sa cross, siya'y nagantos, nagdugo, nagbaha ang iyang dugo. O kana buhat sa Dios aron ang di mahimo sa tawo sa pagsulod sa langit, makasulod siya kay gihimo sa Dios. Muna ningon ang Bible, walay magpasigarbo, for by faith. Tanaw na ito mga igsoon, ang Ephesians chapter 2, verse 8, ningon siya, by faith, pinaagis pagtuog sa grasya ragyod. Ephesians chapter 2, verse 8. Ningon ang Ephesians chapter 2, verse 8. Ningon. Kay pinaagis pagtuo, nangaluwas kamo. Asa nito kang Kristo, dili sa ilang mga buhat. Kabalo kag unsay kulang sa batan-on nga niduol Ginoong dato, magtutudlos balaod. Ang iyang pagtuo kang Kristo, naa na siya maayong buhat, pero kay wa man tay kapuslanan, kay wa man siya nagtuo kang Kristo. Kabalo mo dunay mga dili magtutuos Ginoo, mga atheist. Wala gatuog Dios, pero maayo kayo pag kinabuhi, maayo kay batasan. Mahilangit ba sila? Dili kay walay Kristo. Ang gikinahanglan Kristo mo nang niingon, di mabuhat sa tawo bisag unsaon pa sa tawo, di gyud. Human ang gisulti Psalms 115. Kining nagbuhat ani tanan, di kasulod. Ang Matthew chapter 18. 1-5, kundi may samas bata, di kasulod. Kung yung pagtuman pares-paresiyo, di kasulod. And then pag abot na dire, perfect na ning niduol, di gyapon kasulod. That is why nangutana ning mga tinunan, mao ka na kinsa ram dayang makasulod. Ang tubag sa Ginoo, ang di mahimo sa tao, mahimo sa Dios. Usually gigamit nato dayon ning bersikulo ano? Nga moingon na dayon tang ato yampo ni. Kay ug di ni madalas doktor, ang di mahimo sa tao, mahimo mo sa Dios. Pero sabta og ayon ni kay ang gisgutan ra bagyud ani ang pagpaingon sa langit. Nga di mahimo sa pari, di mahimo sa pastor, di mahimo sa ministro, di mahimo sa relihiyon, mahimo ni Kristo. Muna nga atong gikinahanglan diri si Kristo mga igsuon.
O kung nanginahanglan ka ni Kristo, basaha iyang pulong. Kaya di pwedeng nanginahanglan ka ni Kristo, gibaliwala nimo ang iyang kasuguan. Di pwedeng nanginahanglan ka sa imong amahan, pero sa inyong panimalay, dili nimo tahuron ang imong amahan. Di na mao. Mahimo sa Diyos. Munitubag ni Lord, ang dili mahimo sa tawo, mahimo sa Diyos mga igsuon. Unya, mingon si Pedro, dinhi na nakasabot na si Pedro, ningon siya, timan ibaya, nga among gibiyaan, timan ibaya, nga gibiyaan namo ang among panimalay, aron pagsunod kanimo. Kasabot si Pedro ani. Gani ang kahingpitan sa mga gipamulong ni Pedro didto na sa pagkayab sa atong Ginoo. Because ani nga time buhi pa man si Lord. Unya human si Pedro misulti ani sa time na nga gidakop si Ginoong Hesus. Iya man ganing gilimod ang Ginoo. Ningon sa verse 29, og si Jesus miingon kanila, tinuod ka na, og sultian ko kamo niini, nga bisan kinsa ang mubiya sa iyang puloy-anan. Asawa, mga igsuon, og mga ginikanan, og mga anak, tungod sa gingharian sa Dios. Makadawat og daghan pang mga panalangin ni ining panahona, og sa kinabuhing dayon sa umaabot nga panahon. Kinsa tong nag-sacrifice? Dili biya po ni basta-basta mga igsuon. In fact, si Moses, iyang gibilin ang iyahang asawag mga anak ngadto kang Jethro. Kay pagsunod sa sugo sa Ginoo. Nga mo adto sa Egypt, i-reach out ang mga Israelite. Lain pa. Dili basta-basta ang gibuhat ni Ruth. Nga biyaan niya ang iyang pinulungan, ang iyang inilisan, ang iyang culture, ang iyang tradition, ang iyang Diyos, ang iyang banay, ang iyang, ug mupuyo siya sa laing nasod, lahi nga pinulungan, lahi nga sinuotan, lahi tanan. Sa pagsunod sa kabubuton sa Diyos. Kinsa pa si Abraham. And God said, Abraham, biyahe mong pamilya, biyahe mong kabanayan, biyahe naman tanan nga nani mo biyahe. Og lakaw sa dapit nga akong padtuan. Dili basta-basta. And din sa atong kinabuhi, diri na sa New Testament mga igsoon. Sige, buhiin na og sunod nako, giingnan ang dato, pero dili siya makahimo. Makahimo ta sa pag-amen. Makahimo ta sa pagpakpak. Makahimo ta sa pag-awit. Makahimo ta sa pagbasa. Makahimo ta sa pag-ampo. Makahimo ta sa tanang buluhaton sa church. Pero pag ingong, buhiin na nga sala og sunod nako, di ta kahimo. Munang di gyud ta kasulod sa langit. Buti na lang si Kristo nagpakamatay. That is why ang imo og akong kaluwasan sa imong pagtuo ra gyud og pagdawat ni Kristo. Balikan nato tong episode 2:8. Naluwas ka mo? Pinaagi sa pagtuo. Niyon sa? Pinaagi sa pagtuo, naluwas ka mo. Tungod sa unsa? Tungod sa inyong paningkamot? Tungod sa inyong pagkabuutan? Tungod sa inyong pagkahinimbahon? Tungod sa grasya sa Diyos. Ang grasya ba gitrabahuan, gipalit? Gasa sa Ginoo. Amen? Diha ko gikan sa relihiyon nga strong kayog balaod sa Biblia. Adlaw ng ipapahulay, mga pagkaon, pagsimbag Diyos, tanan. But didto na ko na-realize, ingon si Paul, kamong nagpailalom sa balaod na ilalom pa sa tunglo. No? Basahon ni mo ng Galacia, Roma. Ngano man, ang naay kagawasan kanimang nituo kang Kristo og pinaagi sa grasya. Unsa? Dili kini inyong buhat, kundili gasa sa Dios. Gift. Dili parisiyo ka nga kompleto, perfect ni moghimo, kundili gift ni Ginoo. Kay kung pinasubay pa sa buhat, ikaw nga nagdupa sa akong wala, diha sa krus nga lansang, di ka kasulod dito, kay maot kag binuhatan. Kini nga parisiyo, masulod ni, kay maayog binuhatan. Dili pinaagis buhat, gasa sa Dios. Ngano kaha nga dili pinaagis buhat? Aron sa verse 9. Walay
Munang wala may ay mas matarong pa ko kaysa nimo. Nagpuas ako. Ikaw, dako na kag-ayo. Walay, busa walay makapasigarbo niini sanglit. Dili man kinibunga sa inyong mga pagpaningkamot. Lisod pagsulod sa gingharian sa langit. Di gyud kasulod ka dito. That is why ni anhi si Kristo. Ningon siya, ako ang dalan. So ningon siya, subay sa sigpit nga dalan. Ningon siya, kung dili mo magpakabata, tanawa si Kristo, nagpakatawo, nagpaubos sama sa bata. And then ningon pag yun siya, kung inyong pagtuman, pareharas mga Pariseo. Nga naman di ay, lahi ang pagtuman nga dunay pagtuo. Or kanang nagtuman, rakay tumanon ragod ni. Mao naman. Karon nasabtan natog ayo nga ang kaluwasan naara gyud ni Kristo. Maunang ang tanan kinahanglang seryosoon ni dawat si Kristo. Kagabi amo ning gibuhat. Amo gyung gisiguro, Lord, gidawat gyud kanamo sa among kasing-kasing. Dili tong dawat-dawat ra. Karon kay seryoso man ka og tinuod man ka ang imong pagdawat ni Kristo. Sunod nas iyang kabubuton. Wala kakabalo na tulog kas inyo. 7.8 magnitude nga linog, mi-collapse ang imong balay og natugpagan ka patay. Unya na ara ka sa sala gihapon. Kana ra bang mudawat ka walay sulod imong kamot. Amen. Sa ato pa ang tinod ni dawat ni Kristo wala na gigunitan nga sala. Dili gipasabot nga di na siya makasala. Makasa gihapon. Pero lahi na ning dunay tinuod nga pagdawat ni Kristo kay dili ni siya mobuhat og sala nga tinuyuan. May man tuyuon gyud sa kabalo na. Nya pangayo ara nya nako pasayon lo. Ang kirabitaw si Lord. Karon mga igsuon pamalandungan ni ugayo. Ningon ang Bible, for God so loved the world that He gave His only begotten Son. Nganong iyang ihatag? Because lisod sa tao ang pagsulod gingharian sa langit. Mas lisod pas kamilyo. And then kinsa na lang masulod? Yung sulod, buhat sa Diyos. Lisod sa tao apan walay di mahimo sa Diyos. So si Lord mo'y mangitag paagi, siya mo'y moanhi. Makasasala tang tanan. Si Kristo matarong nga ni anhi. Gikuha niya ang tanan nimong sala, iyang gidala. Gibayran didto sa krus ug ang iyang pagkamatarong iyang gihatag nimo. And the righteousness of God is the Holy Spirit nga naa sa ato asulod. Munay pagkamatarong sa Ginoo nga maoy nagtudlo ka nato unsay atong buhaton nga mapasidunggan og mahimaya nato ang atong buhing Dios. Hopefully karon nga kagabihon mga igsoon makasabot ka og ayo nga ang tanang paagi sa tao, ang tanang nailhan niyang pinakamatarong nga buhat pag kinabuhi, dili gayod makapasulod ka niya sa langit, mas lisod pa kaysa sa kamilyo. Si Kristo ang nangitag paagi. Pinaagi sa grasya. Munang ningon ang Bible, for God so loved the world that He gave His only begotten Son. Whoever believes, kinsa tong motuo, believes, it means nagapadayon nga nagsalig nagtuo, will have eternal life. Makabaton sa kinabuhing walay katapusan. Sa imong pagdawat sa Ginoo, unsay imong naangkon? Naabli ang dalan og makasulod ka sa gingharian sa langit. Juan 1:12 niingon, apan kadtong mitug misalig kang Kristo, gihatagan na og kagahom nga mahimong anak sa Dios. Amen? Kanusa ka nahimong anak sa Ginoo? Sadyang nidawat ka ni Kristo. John 14:6 ingon si Kristo, ako ra ang dalan, ang kamatuoran, ug ang kinabuhi. Ang uban ilang ilisan ang John 14:6. Nga ang kamatuoran ang ilang relihiyon, ang dalan ang ilang relihiyon, ang kinabuhi ilang relihiyon. Bisag klaro na kayo ningon si Kristo, ako ang dalan, kamatuoran o kinabuhi. Unsay sumpay? Walay makaadto sa amahan.
Kay lisod pa sa kamilyo. Dili kayang magpakabata. Walay makaadto dito. Ang tanan makadong lang dito ningon siya. Akong dalan kamatuuran ug ang kinabuhi walay makaadto dito kun dili pinaagi nako. Amen. Munang niingong lisod sa tawo apan mahimo sa Dios. Gipasabot og ayon ni Lord ang iyang disciple nga nangutanang niingong kinsa ra man di ay makasulod sa langit. Wala. Ningon si Lord, dili na mahimo sa tawo apan mahimo sa Dios. Siya mismo ang muhimo. Si Kristo mismo ang muhimo. Himuon ako ni. Kadi na mahimo sa tao. So, ang Mateo 5, niingon paggikan 17, abot 19, niingon. Dili, wa ko ni anhi aron, paggubas balaod kung dili sa pagtuman o sa pagbuhat niini sa insakto gayong kahulugan. So siya'y nituman kadi mabuhat sa tao. Ang pagpakabata, pagpaubos, di mabuhat sa tao, gibuhat ni Kristo. Ang dili pagdaot sa uban, di mabuhat nimo, gibuhat ni Kristo. Ang pagtuman sa saad, dili mabuhat nimo, gibuhat ni Kristo. Ang daghan. And that is why kadturag yung nakigiusa kang Kristo, ni daot kang Kristo, may kinabuhing dayon. Nasabtan nato karon nga kagabihon mga igsoon. Ang Dios magpanalangin sa mga mensahe nga makabaton tag kasiguruhan bitaw no ug wa gyud ang Ginoo sa akong kinabuhi. Ug wala gyud si Kristo sa akong kinabuhi, wala gyud ko'y langit. Amen. Romans chapter 8 verse 9. Ang walay espiritu ni Kristo, dili iya ni Kristo. Bisan pag magwalali na sila dihas mangga market. Bisan pag mga maayo na silang debatidor sa tagbilaran. Sige, shout out while magwali. Ingon si Kristo, ang walay espiritu ni Kristo, dili iya ni Kristo. Amen? Malipayon ba ta mga igsuon nga gidawat nato si Kristo o ang iyang balang espiritu nagpuyo diri nato? Padayon sa pagsunod sa balang espiritu. Ako lang mong warningan, palihog lang. Kadtong nagsubay sa sigpit dalan nga magsigi og ambak-ambak dito sa lapad nga dalan, inyo nang tulubagon sa Dios. Kamoy manubag ana. I preach, I teach tungod sa gugmas Ginoo. Dili ko mo barog diri manudlo mamadlong kay kontrahan ko. Pero tungod sa gugmas Ginoo padayonon nako ni nga tawag sa Lord sa kong kinabuhi. Let's close our eyes. Father, thank you Lord for your word. Ang dili mabuhat namo nga mao ang pagsulod sa imong gingharian na buhat nimo Lord. Mong karon wala nami ipasigarbo. In fact, kining among pag-anhi, ang among pagsimba, ang among pag-ampo sa among mga paghalad, pag-alagad kanimo sa pagsangyaw sa imong mga pulong ngadto sa uban, dili tungod aron maluwas kami, kun dili bunga ni sa imong pagluwas kanamo o Dios. Natural lamang nga magkinabuhi kami matinumanon sa imong mga suguan tungod kay giluwas namin nimo o Dios. Igsuon, kadaghan na kami sabat og ampo sa pagdawat sa Ginoo. But this time, i-renew ang imuhang panghuna-huna og imong kasing-kasing. Pangumusta seryoso bagyod ang imong pagdawat sa Ginoo. Dunay mga taong sa ilang mga baba, dugay nang nidawat sa Ginoo, sige nang balik-balik sa pagsabat, sa pagsunod, sa pagampo, sa pagpadawat. Panwala din nila tinuora pagdawat si Kristo sa ilang kasing-kasing. This evening, ikaw lang sa imong kaugalingon. Siguro na si Lord nasa imong kinabuhi. Hallelujah. Hallelujah. Sa matag adlaw, gusto ko makauban ka.